Naay ni request nga magstorya ko na magstorbot mga idol. Pa-istoryaha daw og mga storbot. Noy Ramon, sir. Ako na kay mga storbot, bay. Ay, gigi na kay sugdan ako, bay. Sugdan ako og storbot. Mga idol, samtang si Bay Ramon nagununa pag storbot ngaya ha, ako sugdan ta mo og storbot pod na ako storbot. Kana day kunong taga kanang unsa ginang maingon bay nga tunggapon ti karon. Unsa ginang mga istoryahan bay taga asa na dapit? Kanang ulos nga. Oh? Sa ulos nga mantalungon. Mantalungon oh. Ang sinutian na paregon kay. Dalagit po do mga dalagit oh. Dalagit. Mao na siya. Isog di ko. Ya kayo. Isog di kuno kay ng mga tao diha bay. Ay isog yun. Puti isuga. Sus kay naa may nag-away nga silingan bay. Puros mga isog laki puro. Parehas ra bag edad. Babata to sila niya. Nagtakos gyud sila unsay ilang 15 kinusugan nila. Itabo nagkuha silang sundang. Magtinigbasay man. Magtinigbasay gyud. Lagi nagtinigbasay. Sus. Sige. Isog man suga magtinigbasay ta. Sige, tinigbasay ta. Siya, unsay una na putlon? Putlon to kamot. Isog lagi. Putol kamot usa. Sige, kay putol sung kamot. Putol. So nya, mana magputol imong kamot? Ako na sang kamot putla. Taksan na sila kamot bay. Isog sila. Sus, sige. Unsa man siya bato na to? Ibutang ang sundang bay. Nagpinikatay sila bay, usan lang kamot. Pinikatay. Ha? Nagpinikatay sila. Sus, nagpulaan silang pinikatay bay. So, ano naman nga? Pulaan mo ko pinikatay. Putlon daw sa kamot. Usa na pud kamot. Napabakante man usa. Giputol na sa nila. Ang magputol sa niya, wa may makaputol sa bay. Wala na may kuan. Nangita sila mga standby ito makaputol yun. Putol, wala na sila kamot bay. Wala sila kamot. Tag-isog nga po kayo. Nagpinatiray bay. Tatiil mo lang. Nagpinatiray sila. Nagpinatiray. Na, sus, napulaan magpinatiray bay. Kaputol itong tiil. Putol ang tiil. Nagluhod na lang sila na bay. Nagluhod. Wala na sila tiil duha. Nagluhod na. Sus, kay... Putim nga po isuga. Si tabo bay. Nangniluwaay sila bay. Nangniluwaay na sila. Bay, ano ba? Ha? Nagniluwaay sila. Isog yan po kayo. Sus, kay nahutdan magluwa bay. Nahutdan magluwa. Sige, buhat putim gyapon lang suga, wa magyapon kon. Naginiwiay nila sila sa babay, naginiwiay nila sila. Sa akong istorya mga idol, si Bay Ramon murag wala ka oyon. Kay klaro ko nung kayong butbut mga idol. Dili siya mo tuo nga ang kamot og tiil putlon kay hadlok mong gani kuno tulion.